Dili ni basketball vlog mga si Auha pero nang dula mig basketball ani. Atong kauban dire kay mga sikat diri sa Cebu oy. But before ta modulag basket mga si Aw, magpa-good shot sa atong asawa. Atong trabahuonon ang dapat nga trabahuonon. Atong lihukon ang dapat lihukonon. Ato ning ipanghatod ang stocks para sa coffee shop para inig pananghid nato sugtan dayon taba. O di ba? Gilutuan dayon taghumba mo ni reward sa mga kugihan nga tawo. Haya-haya sa tawo. Sakto kayo mo habhab tag maayo kay modula matag basket mag-carbo loading ta. Hilison lang gihapon ang mga tambok nato nga kaunon. Alami abitawan ning humba isaw-saw sa hanga suka. But before nato sugdan, ato sang intruhan. Unsay kisaw mga si Aw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Adlaw nga Sabado wala tay trabaho pero naatay laing trabaho. Karong adlaw mga si Aw kay ang atong unang gibuhat kay nangumpra tag stocks para sa coffee shop. Atong sayuhan og lihok kay para unya mag-relax na lang taba. Para nindot atong pulso inig duwag basket unya. Medyo gidokka man ko mga si Aw, mohapit sa tag kape ha. Lo, mo na nagkanta sa sugda ng maoy asa ng tagay. So mao to mga si Aw, mohigop na tag kape kay para mo power atong adlaw. Hala power pod kayo ang giandam sa akong asawa o humba barato ug limpyo. So mao to mga siya mag-relax sa taderes balay while magtanaw ta sa akong asawa galuto. Pero wa ta ka relax kay dali ra kay naluto ang humba. Aw unsay dugayan ato na ning ibangil sa atong tiyan. Special shout out day sa akong asawa nga si Malaya. Lami kayo ang pagkaluto sa humba. Uy, humba parisan ug halang nga suka. Aw automatic malipayon atong baba. So mauto mga si Aw mo habhab-tag maayo para inigdula atong basket lami kayo atong singo. Mao jud ni ang akong preparasyon mga si Aw basta na ako'y duwa inig gabi mukaon kog daghan inig udto. Para inig panihapon gamay na lang ang akong kanon para inig duwa gaan kay akong lawas. Gaan murag buhok ni uloy uy. Nani kalot na lang ko sa akong ulo kay gipagawas ni Malaya ang spicy tuyo. Kay for sure magpuno na sa tag rice. What a nice jaya. So mauto mga siyaw paspasan na tanig kaon kay napatay tiwasunon kay inighuman ani magpakpata sa mga stocks ibutang panatog karton. So mauto mga siyaw human nata ang sunod natong buhaton iplastada na taning mga stocks sa sakyanan kay atong ihatod sa South Bus Terminal. Ganahan kikos panahon karonda kay wala joy init wala joy adlaw. Smooth ra kayong transaction murag smooth criminal. So mauto mga siyaw paghuman nato sa South Bus Terminal gadali-dali tag-uli kay magluto patag panihapon. Ug ang atong lutuon kay kaning special chorizo. Ug ako ning napalit ni JR Kinyahan katong sikat ba katong volleyball player gani nga sikat diri sa Cebu. Iplastar na taning mga pagkaon kay ni mata na ang Disney princess nga Sleeping Beauty. Asya rosugtan jud ta ani oy. So mauto mga siyaw ni kaon ako gamay. Unya gadali-dali ang bata oy kay gisugtan man sa Disney princess nga Sleeping Beauty. Successful kayo ang pangatik. Oy. So mauto mga siyaw, ibilin na nato ang sakyanan mo sakay ra ta Grab kay for sure wala joy parkingan didto para inig humagdula walay problema igpadung uli. So mauto mga siyaw, hapit ta maabot sa Visayan Glass. Special shout out to Chef Gabriel for giving me sisig by Sisig Mania. So mauto mga siyaw, gipangita pa akong uniform kay ngaig kuno nahabilin kuno. Special thanks to CABL Cebu Amateur Basketball League for inviting me sa ani nga exhibition game. Ambot makashot pa baka tani mga siyaw nga panagsa na mga kita makadulag basket ani. So mauto mga siyaw human na ang dula sa mga babae. Kami na pod magpakita na sad mi sa among mga shooting skills, sa among dunking skills, sa among dribbling skills. Og before magsugod ang exhibition game, tawgon man jud na ang pangan para mura sag maayo mo dula ba. Jersey number 88. Evangelical Christian Tamara Union Green Lantern and content creator No Pati. Number 12 Cebu Amateur Basketball Sabanito. Jersey number 3 Darren Dakota. Jersey number 18 founder of Cebu Amateur Basketball League, the richest man alive, John Rosemary Turner. And to conclude, jersey number 23, Chief Captain of Harvard Athletics. He is the left-hand champion of
And shoot. Your captain, three. Basket count and one. And the first quarter. Two free throws for Barcelona. 7 minutes. Round two, Gastador. So maot mga siyaw na humana ang dula amo nang napakita among shooting skills, among dunking skills, among dribbling skills ug ang among passing skills. Napilde jud ta og half shot lang no, pero okay lang ana man jud ang duwa. Naay mapilde, naasay mo daog. Ug paghuman sa dula ni ditso din tag uli sa balay kay medyo gigutom na ta ug ato ning paksiton ang gihatag nga sisig ni Chef Gabriel of Sisig Mania. Ato sang initon kay moapil og kaon ang Disney princess nga Sleeping Beauty ni mata jud taon kay gigotom pod siya. Dugay-dugay na biatawa kakaon ani nga sisig pero lami gihapon. Ato ni siyang parisan og noodles nga sobra ganiya sa panihapon. So mao to mga siyaw, ato ning dali-dalion ang atong vlog kay duka na kay stanan unya magpahilot pa jud ang buntis. Unya maligo tag kadyot kay pilit-pilit na magud atong lawas labi na sa atong ilok pilit-pilit pod ang ato sang itlog pilit-pilit pod. Ew, one presko na lami na kay higda-higda. So mao to mga siyaw, diri na lang kutob ang akong vlog. Thank you for watching and supporting Noy Pa King. Till next time mga siaw, siyaw!